Hi LK fam, kami di ay si Jen and Bran. We have been married for 7 years now and pirmi mi ginapangutana sa mga tao kung kanusa daw mi mag-baby. Ang among tubag pirmi is ang Ginoo ra gyoy nakabalo. Kung hatagan mi maayo, kung dili pod buot pasabot nga dili na lang gid mi magmalipayon sa among kinabuhi kay wala may liwat. Maybe we are bound to different purpose. Maybe we are bound to become parents of somebody else's kids. Or maybe for parents to 20 more dogs. Or maybe we are bound to travel the world. Wa kita kabalo pero mientras wala pa may dagko nga responsibility, manglag sa gid mi hantod sa tamat kay kapanawagid ang bukid, ang sapa ug ang dagat. Recently lang LK fam na kami sa Mount Balatukan via Sitio Lantad, Kibanban, Balingasag Access Road. And uban namo ang 58th Infantry Battalion because this is also an outreach program para sa mga residents sa Sitio Lantad and mga students sa Anahaw Elementary School. Mount Balatukan is the highest mountain in the province of Misamis Oriental. So recently lang gi-open na nila ang entry point sa Sitio Lantad to Sitio Anahaw para sa mga hikers. Happy mi sa bisan gamay nga pamaagi nakatabang mi sa community sa Sitio Lantad ug Sitio Anahaw. Atong gi-document atong full Mount Balatukan experience sa atong YouTube channel.